Andam na ba mong malibay? Malingaw, mga tawa o musiyagit mga ka-BG. Ani-ana ang inyong kauban. Back-to-back KBP Golden Dove Awardee and Catholic Mass Media Awards finalist. Ang BG Matag Adlaw. Kiss nga, Pogi. Babaerong good boy. Buenas Garaon. Baby Galaw-Gaw. BG Ian Huerbana. PG Party List, Bisaya Q, Balon 108, Isuat Q, PG Party List. Tingog na to sa Kongreso, PG Party List, Bisaya Q, Balon 108, Isuat Q, PG Party List, Bisaya Q. Tinghinan na, let's all vote mga Bisaya sa balota 108. Ipupo na to sa Visayas, all the projects we dream. Maradyaw, madayaw, maayong hapon mga ka-BG. Welcome din sa Tumanaguban sa Saturday edition sa BG Bihudyod. O sa mga kaigsoon natin Bisaya, no? Nasa Luzon, Visayas, Mindanao, sa Tibok, Kalibutan. Maayong hapon kaninyo tanan, labi na sa itong mga overseas Filipino workers. Mga ka-BG, maski na naman unta kita no, sa summer season, no? Ganang ting-init naman unta. Pero nga sunod naman nun ang pagbuwan-uwan na nagkadaiyang parte sa nasod nga muna nauso naman ang trangkaso, upo, excuse me, sipon, o mga ka-BG, anaro na ginato nga man, inom gigita, daghan na to pag inom atong tubig, daghan gig kayo, no? O ayaw gid kalimti usa pag tumar, pag inom sa mga vitamins para protektado ang atong mga kalawasan. Kumani usan kita karon, aron makatuon, mag-relax, mag-enjoy, o ma-inspire. Ako pagyapon ng inyong ka-BG, babaerong good boy, and BG Ian Huerbana nga maghatod usad sa inyong serbisyo publiko, inspirasyon, good vibes, o daghan panguban, dili lang sa BG Bibugyod. O mapaminawan sa kita live karon sa simulcast sa RMN stations nationwide, DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, DXMB 648 RMN Malaybalay. O magkita sa kita sa RMN social media platforms, Bisaya Agad Facebook page, Bisaya Agad Surigao del Norte Facebook page. Sa mga gusto malambigin sa programa, like, share, o comment ang dayon mga ka-BG kung pwede mo text ang inyong pangalan o address. No? I-text lang o tawag sa 0908-850-1364 sa Smart o sa Globe 0917-848-6469. Bisaya Cute. Bisaya Q, Bisaya Q. Okay mga ka-BG, sugdan na to ang balita. Ani-ana, take it away, BGJ. Gipanguluhan ni Presidente Rodrigo Duterte ang inaugurasyon sa China-funded Binondo Intramuros Bridge Project sa lungsod sa Manila ngadtong Abril 4. Sa nahimong pakigpulong sa Presidente, nagpasalamat kini sa nasod sa China nga nahimong katimbang sa Pilipinas sa pagpauswag sa mga infrastruktura. I also thank and with gratitude the People's Republic of China for the confidence and for being a partner in enhancing key infrastructure projects in our country. Dugang niini, sa niduol nga pagtapos sa iyang termino, nagpabiling matinod-anon ang Administrasyong Duterte sa tinguwa niini maghatod sa komportabling panimuyo sa kada Pilipino. As my administration comes to a close, we remain committed to providing a comfortable life for every Filipino through various opportunities for growth and success. Ang 680-meter Binondo Intramuros Bridge na nagkonekta sa Solana Street Intramuros o Plaza del Conde Street Binondo kay gituwang magbenepisyo sa kapin kun kulang 30,000 ka motorista matag adlaw. Bisaya Cute. Bisaya Q, Bisaya Q. Sa gihimong press briefing ni Acting Spokesperson o Communications Secretary Martin Andanar, giklaro niini ang issue sa COVID-19 vaccine sa nasod na hapit na kini mag-expire. Miingon nga ang mga bakunang mag-expire sa buwan sa Hulyo 2022 kay donasyon gikan sa laing nasod o gipalit sa lokal nga panggobyerno o sa pribadong sektor. Karamihan sa mga doses na mag-e-expire sa July 2022 ay donasyon mula sa ibang bansa o binili ng lokal na pamahalaan at ng pribadong sektor. Dugang pa ni Secretary Andanar, nasa 1.54% lang sa government-procured vaccines ang naasoy nga nasayang kumpara sa 10% wastage rate sa World Health Organization. Nasa 1.54% ng COVID-19 vaccines na binili ng national government ang masasabing wastage. Malayo ito
sa 10% wastage rate ng World Health Organization o WHO. Samtang, gisiguro po ni Presidente Rodrigo Duterte nga i-donate ang mga naasoy nga bakuna sa mga nasod nga nanginanglan sa dugang nga bakuna o maglusad sa programang house-to-house vaccination aron masiguro nga walay masayang nga bakuna. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Nanghatag sa hinabang si Pangulong Rodrigo Duterte sa mukapin kulang 100 ka pamilyang apektado sa pag-alboruto sa Bulkang Taal sa munisipalidad kini sa Agoncillo, Batangas nga naitabo sa Agoncillo Central School Evacuation Center. Kauban sa Pangulo sila Senador Bongo, Batangas Governor Hermilando Mandalas o Agoncillo Mayor Daniel Reyes nga nanghatag pod sa 5 million pesos livelihood assistance sa mukapin 1,000 ka benepisyaryo. Giingon sa Department of Social Welfare and Development, kasamtangang naa sa mukabat sa 2,000 ka pamilya o 9,000 ka individual ang apektado sa bulkan sa probinsya sa Batangas. Kung diin 4,000 ini kay nasa 20 evacuation centers o ang uban pod sa nagkaraiyang mga paryente o higala. Base sa kasamtangang datos sa DSWD, nasa mukabat 2 million pesos nga kantidad ang assistance nga gipangbahin sa gobyerno ngadto sa Taal evacuees. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Gisugda na ang konstruksyon sa Overseas Filipino Workers Center sa Daang Hari, lungsod sa Las Piñas. Pagkahuman ang naitabong groundbreaking ceremony niadtong Abril 7, nagipanguluhan ni Presidente Rodrigo Duterte. Ang OFW Center kay dunay napulo ka antana nga mahimong isip one-stop shop na makatabang sa mga overseas Filipino workers. Ang naasoy nga center kay proyekto sa Global Filipino Movement Foundations o sa non-stock o non-profit organization na naghatag sa libreng assistance sa mga OFWs. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Ang akong party list tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Akong party list andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list, bagong generation. Ang among party list, Bisaya Gyud! BG Party List, Bisaya Gyud, 108 sa Balota. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Ka-BG, welcome back din sa inyong paboritong BG Bibugyod. O kini ang inyong ka-BG, babaerong good boy, BG Ian Werpana. Mga ka-BG, karong hapon, makauban na po nato ni ang atong, BG, Bisayang Guwapo. Sigundar ako ano, no? Siyang kagwapo. Lahat ko din si BG Aljo Bindiho para makikinabi usad sa atong mga Comelec officials aron mahatagan ta sa kasayuran sa umaabot nga eleksyon. Di na nato nilanganon. Take it away, BG Aljo. Mga ka-BG, mananaw kita, maminaw ug magkaton para sa umabot na eleksyon aron dili kita mailad ug masayon-sayon. BG, boto gyud. Boto gyud sa BG. Bibo gyud. Mga ka-BG, kamusta kamong tanan? Long time no see, ha? Eksakto isa ka buwan gikan karon, Sabado, April 9, 2022, kita'y bubutar na sa mga bag-ong mamuno sa atong nasod gikan sa Pangulo, Presidente, Vice Presidente, Senador, Congressman, Party List Representatives, Governor, Mayor, Vice Mayor, Konsyal o Board Member. Pero kadali lang, ikaw ba nga botante, andam ka na ba? Muna'y pangutana ron. At ikaw mismo nga midagan karon naa sa sakto bang gitawag nga proseso sa inyong pangangampanya sa pagkampanya o unsaon nimo mabantayan ang imong boto sa mga kandidato. Usa atong siron karong hapuna diri sa atong segment kini dinhi sa BG Boto Gyud sa Bibo Gyud. Magauban nato karong hapuna si Oroquieta City Acting Election Officer Attorney Gina Luna Zaya Sabio. Maayong hapon kanimo, Attorney Gina. Maayong hapon, Sir Aljo, maayong hapon sa atong tanan. Daghan sa atong mga kaigsuonan, Attorney, ang kapangutana karon usaon kini proseso, no? Usaon pagpili sa mga kandidato, usaon nila pagboto karong umaabot nga eleksyon. Doon na ba kita'y gitawag na provincial, city o municipal level nga debate? With respect sa debate, wala kayo ta nag-engage of mga local debates, but we have our candidates forum where all of our candidates will be in the same area and they will be telling the people what are their platforms of government, kung sa ilang mga plataforma o mga plano para sa
sa eleksyon o sa kung sila ang mapili sa ilang ipang implementar. So they can be asked ato silang mapangutana but not as the same as the formal debate nga gahimon nga sa national nga level. Attorney, kining gipang buhat nga kampanya, kining pangangampanya karon sa atong mga kandidato, doon na ba'y saktong oras nga gihatag sa kanila nga diri ka lang oras sa mga kampanya, labi na sa mga rekorida o mga caravan? With respect to that, kung doon ay local ordinance na kung magdumili nga sa sayo sa buntag, dili sa magrekorida, labi na kay na nangatulog pang uban o kumuagi sila sa hospital or kung naay misa sa simbahan or naaang kaning eskwelahan, kung pwede i-off na nila ang ilang mga sound system para dili po nila maistorbo ang unsa man nga naa diha ang atong gipugnan nga pagdili sa ila. Pero locally wala pa man sad koy nakita nga rekorida nga this oras sa gabi or sa sa buntag. And rarely gani kakahitabo diri sa Oroqueta nga naay rekorida in a time in a given day. Siguro kampante ang atong mga kandidato din sa Oroqueta City. Munang dili kaayo siya as visible or makita na ako nga doon nag-active nga pagpangampanya on a day. Kaya ang murag ang ilang gi-engage karon is tuwa sila sa kanabitang rally sa gabi or ang ilang pagpangampanya barangay to barangay pero dili man nato ang pag house to house karon. So wala sad nato na sila nabantayan nga naa diri nag-video sa atong mga palibot with respect sa kanang campaigning house to house kay dili pa man sa atong gidili sa balaod nato sa COMELEC kay naa pa man ang pandemic. Okay. Kining atong pagpangandam diha sa umaabot nga eleksyon, attorney, unsa man ang inyong gibuhat, no? Karong doon na pa'y hulgas COVID-19. So yung mga protocols ang sundon sa atong mga kandidato o mga butante. Okay. So granting na sa level 2 ang Oroqueta City kay belonging siya sa Misamis Occidental. So kung doon natin mga indoor or outdoor na mga campaign activities, mga rally, they have to serve sa 70% ng capacity. And then, dili pwede nga mosulod or anybody during the campaign nga wala naka-face mask. And ato ging establish ang pagbutang sa alcohol upon entry para sa ilang hand sanitation. So naapaghihapon ang social distancing pero it's a must nga mag-mask ang tanan tao. So muna ang atong ipahigayon ng mga protocol and we have been informing them nga kailangan ang atong obserbaran kay wala pa tani abot sa level 1 which 100% ang capacity sa outdoor indoor na mga activity. So we were informed atong napaistorya ang even the ABC nga unsa ang ilang mga protocol ngayon mo kung tunay sulod sa ilang barangay. Dili na nato i-take for granted ang pag-observe properly sa health protocol kay naapagyapon si COVID. And there is a threat na basin mo taas na po. So, additionally, ipahugdan magani ang border protocol. Pagsulod nimo sa Misamis Occidental, nga pangitaan nagkita og vaccination cards para at least safe po ang mga tao nga atong atuan diri sa probinsya or sa city sa Oroqueta. Sa adlaw sa eleksyon, kung dunay makit ang violation ng atong mga butante diha, dasla ebidensya, unsa man nila pagreklamo? Usa may proseso ni attorney? Okay, Sir Aljo. Muna is, kung doon na sila nakita ng mga violations, kung caught in flagrante delicto, pwede nila dalahon diretso sa presinto sa police and dito sila magkuha og affidavit, ilang substantiate ang ilang nakita ng mga violations and i-attach na sa ilang mga affidavit na paghahimongon dito sa atong kapulisan. Or kung pwede po sila mag-file of verified complaint sa opisina sa COMELEC, sa opisina sa Provincial Election Supervisor, or sa opisina sa City COMELEC. And that we will i-transmit na to sa atong law department din sa main office. So, ang procedure is kung ato i-follow ang regular nga criminal nga prosecution o ato sa police, pero tungod kay election offense, most of the time i-refer na nila sa atong opisina din sa province or sa election officer. So, as long as ang tanan nila nga mga reklamo dili lang taman sa baba, dapat i-substantiate nila documentary ug labi na karon kay naanamata sa digital age. So the best evidence are pictures and the videos, the moving thing,
that the thing that happened actually kung sa ilang nakitaan, so they can make use of that and then ato dayong i-file dito sa atong proper na department, which is the law department, for purposes of the preliminary investigation, and then ang mahitabuan na kung prosper will be filed na siya sa atong regional trial courts dire kung asa nahitabo. Okay. Sa mga kandidato, doon na ba'y mga poll watchers nga gitugutan sa inlaha? Kining naabay accreditation pud kinis COMELEC? Pila man kada kandidato, attorney, ang pwedeng mahimong watchers gikan sa local, national o party list? Okay. Ang atong general instruction na kingon na tanan kandidato is entitled to have at least 2 watchers per clustered precinct serving alternately. So they cannot be together at the same time in one clustered precinct. Pero gitagaan na to preference nga matagaan gid og watchers katong dominant majority o dominant minority as given to us by the law department kung kinsa o katong 6 ka major political parties. And kato din sa national sa president or vice president. But for purposes sa sangguniang bayan members, panlalawigan ang panglungsod, dapat they agree to have 2 watchers for the party kung partido sila. Kaya lisod pod nga tanan nato kandidato i-allow nga dunay 2 ka watchers kay mapuno ang atong presentungan. So it is now the discretion sa electoral board ang tagaan natong priority sa watchers sa mga kandidato katong nabilong sa dominant majority and dominant minority and the first 6 political parties. So they are entitled for that, pero pwede ma-lessen ang number of watchers dependent sa kadako sa polling precinct na atong gagamiton ugma sa election. Okay. May kalambigitan kini sa gun ban nga gipatuman karon sa COMELEC in coordination sa ato mga law enforcement agencies ang PNP. Kanus man ni mahuman ning gun ban, attorney? Doon na pud batay ipatuman nga liquor ban? Kanus sa pud ni ipatuman o kanus ani mahuman? Nabatay curfew pod? Okay. Firstly, mahuman ng gun ban is 30 days after the election, which is June 9. So nagsugod ang atong gun ban, atong pagsugod sa election period. So January 9 up to June 9 of 2022. 2022 mo na siya ang atong duration, ang election period. So, with respect po dayon sa liquor ban, magsugod na siya sa gabi sa May 8 until mahuman ang atong election. So, no campaigning naman ta sa May 8. So, kanang 12:01 sa kadlawon, which is May 8 na, diha magsugod ang atong liquor ban until the end of the election, which is 24 hours. So, sa May 8, so dito na punta sa May 10. So humanon na to ang May 9, then pag 12:01 na mag-May 10 na, wala na po ang atong liquor ban. So gituyo na ang liquor ban para ang tanan tao before election and during the election, sober, to exercise their right to vote. Walay mga hubog dapat, walay mamaligya, even ang pagpamaligya niya. I-allow lang nga makapamaligya sa hard liquors or other drinks nga maka-intoxicated. Katulang tourism industry accredited nga hotels and pwede baligyaan kato ang mga foreigner. But katong mosulod ng hotel nga Filipino are prohibited from drinking or for buying liquors in that tourism accredited na hotel or restaurants or other mga refreshment parlors. So with respect sa curfew, dependent na siya sa locality where you belong. So kung doon ay curfew na 11 o'clock sa gabi in consonance po sa observance sa COVID na implementation, pwede na siya. So but for purposes of election, by 12 midnight, stop na gid ang campaigning and no one should be campaigning. So it can be likened now, muna po na ang curfew for purposes of campaigning o sa mugawas ng mga paniyang mga kandidato or ilang mga supporters. Okay. Sa katapusan, Attorney Gina, unsa nalay mensahe nimo sa ato mga kabiji karong umaabot nga bugdong lugaynon eleksyon May 9, 2022. Go ahead, Attorney. So sa atong mga kabiji, akong hangyo sa atong tanan, this is our right to vote which all the registered voter can exercise, and let us not take this for granted na right and privilege, because
Our votes count. It does not matter what strata of society we belong, because dili siya nang inahanglan kay ang boto sa isa kasapian nga lumulupyo nga rehistrado or ang pinakapobre nga lowest strata sa ato are the same. So ato tang i-take na opportunity, let us have our pagtuon, pagpamati sa tanan ng mga issue ug pag-decide based on our values, on our moral convictions kung kinsa atong piliton. Okay, at the end of the day, the majority wins kung kinsa ang daog atong dawaton, but let us observe the proper rules, dili ta magpabadlong, dili ta mga panya sa kitili ka mga oras. And finally, let me remind sa atong tanan mga kandidato, next week is Huwebes Santo o Biyernes Santo. Absolutely wala tay pangampanya, so let us observe the holy days para po tagaan ta sa atong labang makagagahom sa atong ipangayo. Okay, kung atong idibaliwala sa murag wa pud ta nito kung kita mga Katoliko. So sa dili mga Katoliko, still the prohibition of campaigning for that Holy Thursday and Good Friday is in effect. So ako lang hangyo, dapat atong i-follow ang mga rules and regulations sa commission para dili ta makasuhan ng any election offenses. And finally, let us all pray that our elections, especially sa Oroqueta City and Misamis Occidental as a whole, will be peaceful, orderly, and credible. Kay naata sa panahon nga naa si pandemic ug naasa ta sa challenges sa peace and order sa province. So, salamat sa opportunity, Sir Aljo, sa atong mga naminaw sa BG, and God bless us all for this election 2020. God bless. Ugamping ka mo, Attorney Sabio. Daghang salamat, Attorney Gina Luna Zaya Sabio, ang atong acting election officer sa Oroqueta City. Daghang salamat, ma'am. Right, mga ka-BJ, pasample pa lang nga, ha? O sa mga musunod pang mga episode, lahing riyon, ha? O probinsya na po ng atong ipalambigit din sa BG. Boto gyud sa Bibo gyud. Right, sa ako pagyapon ang inyong alagad, inyong amigos kanginan, ang inyong ka-BG, Bisayang gwapo. Aljo Bendijo. Back to you, babaerong good boy, Ian Huerbana. Mga ka-BG, mananaw kita, maminaw ug magkaton para sa umabot na eleksyon aron dili kita mailad ug masayon-sayon. BG, boto gyud. Boto gyud sa BG. Bibo gyud. Bisan pag ang kasing-kasing, grabe kapog atong mga mata, galuha-luha sa pagkupot sa huna-huna ko. Bisan pag dili makita nga ako, sakit diri nga dapita, wala na ko'y mahimo. Padayon ra kog lihok, gatuha-duha kung kayang mag-inusara sa pila ka mga problema nga galabay. Pero ay kabala ka kahit dili ko suhan, dili ka po yun balik-balik, dili tapula, dili mo undang kalit-kalit, ihatag o gihalad ang tanan. Mga ka-BG, ito na atong kantang piti kayo nindot paminaw ang Dili Ko Summan nga first runner-up sa pag-uwi pa lamang natapos nga MinPop 2022 kon Mindanao Pop tuig 2022. Swerte ka inspiring po nga kanta, busa isa sa usa na sa mga nakadaog o karong hapon. Mga ka-BG, makauban nato dinhi sa BG Bibugyon, ang original Bisaya music songwriter o singer sa kanta nga Dili Ko Summan gikan sa Manolo Portix Bukidnon. Makauban na to sila ni Phil Lugares o Milky Lozarita. May hapon ka BG Phil o Milky. May hapon Phil.
Good afternoon. Good afternoon po. Good afternoon, sir. Oh, may happy Milky. Good afternoon, sir. Okay okay na ba mo diya? Chill na ta ha. Kanindot kayo yung kanta no, una sa tanan, ilailawon sa naton itod sila ni Phil o si Milky. By the way, kinsa mo tubag kanino Phil? Baka o si Milky, kinsa unsa ba inyong gikabisiyan karon gawa sa pagsulod ninyo sa music industry? Kamo ba estudyante pa or working na? Either Phil or Milky, kinsa mo tubag kani? Ikaw na Phil, tubag. Actually, karon I'm working as a call center agent sa Performance Philippines Studio. Hello? And wala na ako sa pila. Okay. So, how about si Milky? Atong kuno si Milky no? Ipakuan sa nato si Milky, ipatingog. Hi Milky. Working ba ka? Hey, sir. No, aside from making music, kuan ko sir, political science student ko sa Silliman University sa Dumaguete. Ulba ba rin sa kanya ato? Ulba ba rin ato mga guest karon no? Okay, Milky no? How about si Milky? Lakbitan ko na to ang Minpop 2022 inyong journey no? Can you share us, iambit usan nato sa itong mga viewers kung giunsan niyo pag-apil ani, unsa ang preparasyon ninyo o doon na ba may inspirasyon para masulat ang kanta nga Dili Ko Sumhan? Yeah, so nadunggan na mo ang Minpop nga competition. It was during a camp, the recent PhilPop DG camp. And naka-decide din ni Phil nga mo try me kay since it's our first time nga mo join og usa ka major songwriting competition sa atong country, so kanang wala mawala ba. So yeah, we wrote a few songs para sa competition, and but ang song na Dili Ko Sumhan was actually not for Minpop. I mean, gisulat na mo siya dili para sa Minpop, but for another competition. Pero naka-decide mi ni Phil nga instead of dito sa local competition lang, amo na lang siya appeal sa submit sa Minpop along with our other songs. So yeah, fast forward ni gawas ang results na isa sa mong kanta nga nakasulod sa top 5, and it was ang Dili Ko Sumhan, which was supposedly dili para sa Minpop. So yeah, it was very fun experience. So the song is for ang inspiration behind the song is tanan frontliners and everyone nga go work from day to night para sa ilang loved ones. Wow. Very good. Salamat kay sa katanan Milky no. How about si Phil? Ako pangutanan nimo Phil no. Pagkasulod pa lang ninyo sa finalist no. Lahi na nga klase inyong gibati atong time, so murag lahi na nga kalipay ba, murag unsa man unsa ang nahimong feeling ninyo sa pagkadaog gyud sa Dili Ko Sumhan isip first runner up sa Minpop 2022 Phil. Go ahead Phil. Actually, even atong top 5 pa lang, kay we already felt like winners na, so the result didn't matter as much. However, we're still really thankful na even though sa other competitors na mo dito, other nga mga songwriters or interpreters, grabe ka mga maayo, we still end up and as the first runner-up, so I'm really thankful for that fact. I'm still really happy about it right now. Yeah, I don't think it's over yet, but yeah, that's still ever since the top 5 me, it's still the same feeling right now. I'm still really happy about it. Thank you so much to Minpop organization. Okay, wow. Karon nga nagkaanam naman mo kailado no, murag maabot pagid mo nga mag-level up pa inyong pagka-famous no kuhon sa music industry. What's next? Unsa man ang mga dapat atangan sa inyong mga fans o inyong mga followers o sa how about ikaw una Milky? Mutubag ka na ikaw una Milky, go ahead. Sa tanan nga nag-sport sa mga expect more music from us ni Phil. Wow. How about si Phil no? Unsa man nimo masultihan na Phil sa mga dapat atangan sa inyong mga fans o followers karon Phil? Go. Oh, actually, there's gonna be more from us this year. We're actually still making music, lots of it, and we haven't released anything yet, but hopefully we're gonna release more music this year, especially by the end of the year. Namba may Facebook account karon no, or social media nga mga platforms nga pwede mo ma-follow unsa Phil? Yeah, go sa Facebook. They can go follow me up on my Facebook account, Phil Lugares. Then on IG and Twitter, it's gonna be @PhilipLugares_.
How about ikaw, Steve? Okay, thank you, Phil. How about ikaw, Wilkie, no? Sa mga accounts mo diha para sa inyong team up. It's the same. It's the same personal account. Yapon. You can follow me on Facebook, Milky Lozarita, and on Instagram, Milky Lozarita as well. Okay. Milky, asa man to ang inyong pandunggan, no? Asa man to pandunggan ang inyong kanta? Asa nga kuan, no? Nabay mga kuan na link or The Minpop 2022 album is already out everywhere. You can access it in Spotify, Deezer, in Apple Music, and also our music videos are out, and you can find it on YouTube. wow, salamat iki sa tanan, no, atong first runner up first kadaog sa atong Minpop 2022 Phil. Unsa man to mong minsay o mga pasalamat sa inyong misuporta kaniya usad labi na diri sa atong BG Bibugyod, unsa imong masulti sa ilaha o imong pag-invite po nga para kuan sila sa imo mag-follow. Unsa inyong pasalamat o minsay na lang ikaw una, Phil? First of all, I wanna thank BG for giving us this opportunity for this interview. We didn't even expect this, but we're really happy about it. Thank you so much. And to everyone who supported us on this journey, our friends and family members, especially, and the Minpop organization. Thank you so much. And we're not gonna let you down. We're gonna keep making music, and just watch out for what's next. Okay, thank you, Phil. And how about si Milky? Imong mga pasalamat po sa imong mga supporters nimo, imong pamilya baka tanan, imong loved ones. Here you go. Thank you sa tanan nga nag-support, especially sa mga friends and family, and even sa strangers nga nag-support sa mga. And I hope nga ang energy niya inyong gihatag sa mga karon sa pagdaog namo sa as first run up sa Minpop, inyong i-keep up sa among pag-release og more music po. Alright, nagkakasalamat po Minpop 2022 first runner-up mga nakadaog, winners nato, big time winners, Phil Lugares and Milky Lozarita, ang atong original Bisaya Music OBR featured artist gikan sa mga nulog Fortich Bukidnon. Daghang salamat, Phil, ha? More power og see you on air, see you everywhere. Inyong mga kanta. Milky, thank you kayo, ha? Thank you, sir. Thank you as well. Phil, Milky og si Phil. Thank you kayo sa katanan mga ka-BG. Thank you. Isaya Gyud! Isaya Gyud! Isaya Gyud! Okay, mga ka-BG, inspiring ang atong bisita sa original Bisaya Music on OBM. Panagsara nato na silang makita no nga mga dunay mga ginatago na atong talento. Busa kung nahatagan ka mga ni sa gayon nga ipakita gyud na imong talento. Ablihan kana nato no og ablihan para pa sa mas daghan pang oportunidad kay dili ta dapat masumhan mga ka-BG. Fights lagi ta, fights kombate. Isaya Gyud! Isaya Gyud! Isaya Gyud! BG Party List Bisaya Gyud! Mga ka-BG, dili natapos ang inyong programang kanunay at namutabang sa atong mga ka-BG. Magkita-kita na po ta sa sunod Sabado, dili lang sa Sabado edition sa BG Bibugyod. Live kung kitang madunggan karon sa DZXL 558 RMN Manila, DYHP 612 RMN Cebu, DXCC 828 kag RMN Cagayan de Oro, DXBC 693 RMN Butuan, DXRS 918 RMN Surigao, DXMB 648 RMN Malaybalay. O magkita kita sa social media platforms sa RMN Facebook, Bisaya Gyud Facebook page, at Bisaya Gyud PH o ang Bisaya Gyud Surigao del Norte, Instagram Bisaya Gyud. Subscribe, share, comment, like sa atong YouTube channel Bisaya Gyud. Pwede sa mabukontak sa atong hotline sa Bisaya Gyud, sa atong hotline sa Smart 0908-850-1364, sa Globe 09178-486469. Ako ang inyong iso, of course, BG, babae ng good boy, BG Ian Rabana. Ampo, amping pirme. O magkinambitay kita, magkita-kita rin patang usap, din mga ka-BG sa BG Bibugyod o BG Party List 108. Isaya Gyud! Isaya Gyud! Isaya Gyud!
Ang akong party list tinuod kinagalagad sa mga Bisaya. Akong party list andam kang protektahan ug barugan. Ang akong party list, bagong generation. Ang among party list, Bisaya gyud. BG Party List, Bisaya Gyud, 108 sa Balota. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! PG Party List, Bisaya Gyud, Balot 108, Isuat Gyud, PG Party List, tingog na to sa Kongreso, PG Party List, Bisaya Gyud, Balot 108, Isuat Gyud, PG Party List, Bisaya Gyud, tinghinat na, let's all vote mga Bisaya sa Balota 108, ipupo na to sa Visayas, all the projects we dreamed of, trabaho pag-asenso para sa tanan, this is our goal and our advocacy. Mga Bisaya ato agyud kini PG Party List, Bisaya Gyud, Balot 108, Isuat Gyud, PG Party List, tingog na to sa Kongreso, PG Party List, Bisaya Gyud, Balot 108, Isuat Gyud, PG Party List, Bisaya Gyud, tinghinat na, irepresentahan kita og mga batan-on nga leader, sila ang atong manlalaban, their our voice cause they care. Kalinaw ang pag-umad sa mga Bisaya, let's all unite aron madungog kita. Kini ang atong party list, vote 108 na. PG Party List, Bisaya Gyud, Balot 108, Isuat Gyud, PG Party List, tingog na to sa Kongreso, PG Party List, Bisaya Gyud, Balot 108, Isuat Gyud, PG Party List, Bisaya Gyud, tinghinat na, PG Party List, tinghinat na. Bisaya, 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 Bisaya. Bisaya, yun!